Kini bang gibuhat diri karon para unsa ni siya? Para boss, para Rotunda. Sumayo kayo nga palita kini mga igsoon. At last may tabo na gining rotunda sa SRP. Woo! Sa milabay nga pila ka adlaw mga igsoon, nabisi ko tungod kay nagsigi kog pili og motor. Unsa kay maayo mga igsoon? Kini? O kini? Napunta sa SRP mga igsoon. Naadyo ko sa Seaview Wing sa SM Seaside City. Mulabang ta mga igsoon kay na ako'y gusto hibawon kini bang seawall sa SRP nga murag nabungkag. Atong hibawon mga igsoon. Dako kini nga project mga igsoon. Unya maayo gyud nga ato kining siren aron nga makahibaw ta o makaibaw pod mo. Atong suwayan mga igsoon nga makaistorya kita sa mga trabahante aron nga mahibaw kita unsa kini nga project. Boss, may hapon. Pili ko makapangutan ng gamay sa inyo. Kini bang gibuhat diri karon para unsa ni siya? para boss, para Rotunda. So ang may tabo ni palakdan. para paana dengan to. Ayo. Okay. So dili magsugod nga adong nga to sa exercise. Gikan to kato. Okay. Guys. Mga igsoon, ang ingon nila mga igsoon, mao na kini ang Rotunda project sa SRP. Dibaw naman ta nga dunay pagkahimuon nga rotunda diri sa intersection sa F. Bistel Street o kini nga Cebu South Coastal Road. So mao na kini mga igsoon. At least nahitabo na. Sir, salamat ka sir. Salamat. Shout out ito sa akong mama papa, akong uyab. Bye-bye. Sir, thank you sir. Sumayo kayo nga balita kini mga igsoon. At last may tabo na gining rotunda sa SRP. Woo! So, target completion date mga igsoon July 1, 2023. Doon na kini budget nga 241 million and 48,000. This is a DPWH Region 7 project.
This is Gawins of Cebuano 123 in SRP, Cebu City.